Sa uluhan sa mga maayong balita. Adventist Youth Leader sa Manila mipailawom sa pagbansay sa pagpangulo sa simbahan. Mga residente sa Barangay Lanuro, Hagunoy, Davao del Sur nakadawat og mga gasa gikan sa South Philippine Adventist College. Grand Thanksgiving celebration sa South Philippine Adventist College. Gipahigayon pinaagi sa usa ka musical concert o gift-giving program. Libreng bugas gidalit sa Women's Ministry sa Seventh-day Adventist Church sa Davao del Sur atol sa ilang Compassion Day program. Unang NDR-IEL Festival o Year-End Thanksgiving Celebration dungan nga gipahigayon sa Seventh-day Adventist Church sa Malabog, Davao City. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni Jo Marie Loyola gikan sa Purok 5, Banban, Dangkagan, Bukidnon. Kini og uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao. Kini ang Adventist News Weekend. Madayon na adlaw ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakala palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Matud pa ang mga kabatanunan ang paglaom sa katilingban tungod sila adunay mahinungdanon nga bahin sa pag-ugmad sa kaugmaon sa usa ka nasod. Kini nga prinsipyo usab ang ginakuptan sa simbahan. Busa ang mga pangulo sa Seventh-day Adventist Church sa Luzon, adunay gibuhat nga mga lakang alang sa pagbansay sa mga kabatanunan isip mga pangulo sa umalabot. Ang dugang detalye sa report ni Krent Manyakap. Mga pangulo sa Iglesia Adventista sa Manila, ang capital city sa nasod sa Pilipinas, naghimo og mga inisyatiba aron sa pagtudlo sa mga kabatanunan sa leadership, empowerment ug development pinaagi sa programang Discipling the Young Secular. Kini nga programa nagpresentar og maayo ug maanindot nga mga inisyatiba aron sa pagtudlo sa mga kabatanunan unsa ang pagpangulo sa iglesia sa umalabot. Ang mga pastors o mga pangulo naggahin gayud og mga panahon aron sa pagtudlo sa mga kabatanunan pinaagi sa pagsalig sa ilang mga abilidad ug paglambo sa mga gibati sa usa ka gipaambit nga katuyuan. Tumong sa mga pangulo nga maehersisyo sa mga kabatanunan ang ilang mga hunahuna kung unsa gayud ang meaning og katuyuan sa mga batanon sa naghinapos na nga kapanahonan. Kini nga programa dili lamang alang sa pagtubo sa ilang mga personalidad, labaw sa tanan sa ilang pagtubo diha sa espirituhanon nga aspeto sa ilang kinabuhi. Samtang ang mga kabatanunan nalambigit sa kinabuhi sa komunidad pinaagi sa mga small groups, sila usab nahimo disipulo sa pagkapangulo. Alang sa Balitang Nasyonal, Krent Manyakap, Adventist News Weekend. Kapin sa usa ka gatos ka mga residente sa Barangay Lanuro, Hagunoy, Davao del Sur ang malipayon nga midawat sa mga gasa gikan sa South Philippine Adventist College atol sa duha ka adlaw niini nga gift-giving program sa tulungaan. Ani ang report ni Edmond Ayong. In a heartwarming initiative, the South Philippine Adventist College Community Extension Services has embarked on a two-day gift-giving program in Barangay Lanuro, Hagunoy, Davao del Sur from December 9 to December 10, 2023. The event aimed to spread the love, joy, and festive hope of the unconditional service throughout the community. The sermon of Pastor Luther resonated deeply as he articulated the transformative grace emanating from Christ and igniting a spirit of enthusiasm among the listeners. Sir Bernard Cordeta echoed this life sentiment by expressing sincere thanks for the remarkable positive response. The event saw a collective effort with the presence of South Philippine Adventist College NSRC, NSTP officers, sponsors, and together with the Kabakan Adventist Riders Club led by Pastor Andres Dagob. Their united presence serves as the beacon of joy and harmony, underscoring the importance of a life centered around Christ and dedicated to serving others. This was an exemplified thought and a thoughtful and a generous gift-giving initiative as they distributed
rice, and essential goods, and the impact was profound, touching the lives of more than 100 Landoros citizens. The community was left not only blessed, but also remarkably happy as the act of receiving these provisions went beyond the material realm and creating a ripple effect of positivity. The event stands as a testament to the power of collective goodwill and the ability of a community to uplift and support one another in the spirit of shared values and generosity. The effort to bless others will react in a blessing upon ourselves. This was the purpose of God in giving us a part to act in the plan of redemption. As the program unfolds, it promises not only material gifts, but also a sense of togetherness and shared joy in Jesus. The SPAZ Community Extension Services and its partners exemplify the power of community-driven initiative in creating lasting positive change as anchored to the life in Christ Jesus. From Hagonoy, Davao del Sur, Edmund Ayong, Adventist News Weekend. Sa pagtapos sa tuig 2023, usa ka grand Thanksgiving celebration ang gipahigayon sa tulungaan sa South Philippine Adventist College. Isip pagpasalamat sa pagdayeg sa Dios sa iyang kamaayo tibuok tuig. Ang dugang detalye ihatod kanato sa report ni Jane Habian. As the sun graces us with its warm glow, the spirit of gratitude fills the atmosphere. Today, December 16, 2023, and the third Sabbath of the last month of the year, South Philippine Adventist College Church set to host a grand Thanksgiving celebration right here on this campus, bringing together students, faculty, regular church members, and visitors in a joyous commemoration of blessings and unity. In a heartwarming display of gratitude and reverence, the SPAC community came together to celebrate God's goodness through an enchanting musical extravaganza. The event held at the SPAC Church witnessed a jubilant congregation expressing their thanksgiving through soul-stirring songs performed by various singing groups, such as Little Heralds, The Voices, Animo Voces, Southern Ambassadors, Astral Echoes, and My Redeemer's Symphony. In a special segment of the celebration, students from the institution who are currently enrolled in the subject of arts and appreciation also showcase their talents and offer their own heartfelt songs to God. Led by the AOA Council, a gift-giving ceremony was also made where individuals and groups had the opportunity to share tokens of appreciation with one another for their active participation. In a world often filled with challenges, events like this serves as a reminder to pause and express gratitude for the blessings, and a testament to the belief that through music, art, and shared expression of thankfulness, a community can come together to celebrate the boundless goodness of God. Today, we witness a community coming together in thanks and celebration. And as we end this year with a thankful heart, let's reflect upon the words in Psalms 106 verse 1, which says, "Praise the Lord. Give thanks to the Lord, for He is good and His love endures forever." May the spirit of joy and thanksgiving continue to resonate in our hearts. Reporting here from South Philippine Adventist College, this is Miss Jane Habian, Adventist News Weekend. Nagkahiusa ang mga kababayinan palibot sa Cluster 5 o Davao del Sur South sa paghatod sa mga gasang ngadto sa mga lumulupyo sa barangay Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur atol sa ilang programa nga Compassion Day. Atong sayro ng dugang detalye sa report ni Shane May Oliverio. Usa ka matahom nga adlong Domingo, Disyembre 17, 2023 para sa mga kaigsuonan sulod sa Cluster 5 tungod sa espesyal nga programang gipahigayon sa Barangay Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur. Kini gipangunahan sa Women's Ministries Department uban sa pagpangulo ni Ma'am Daisy Otero, ang coordinator sa maong departamento sulod sa Cluster 5. Usa ka Compassion Day ang nahimong programa sa nasulting cluster ug ang Barangay Kimlawis mao ang napili nga lugar nga adunay sobra 300 ka mga lumulupyo nga Adventista. Bisan pa man sa kalayon sa ilang mga panimalay, sila migahin og panahon aron sa pagdawat sa mga panalangin sama sa bugas, pamainit ug mga sinina.
Atong nakaistorya si Pastor Godofredo Otero Jr., ang Cluster 5 leader. Salamatod kay kog dako sa ngalan sa Cluster 5 nga nahimo gyud nga napatigayon ang pagpanghatag og mga regalo o mga panalangin nga amo sa isir sa among mga kaigalaan nga dili pa lang dugay. Midawat niya kang Kristo mga kaigalaan dinhi sa barangay Kimlawis ug ginahot unta nga pinaagi nining gagmay namo nga mga tabang mahimo usab kini nga panalangin ngadto kanila nga sa matag karon niya ila usab nga mabati ang gugma ni Kristo labi na nining panahon na karon nga umabot ang Christmas. So usbon ako sa ngalan sa Cluster 5 dang salamat. Dugang pa niana usa sa mga nagpaluyo nga mahimong magmalampuso ng maong programa mao si Brother Sonny Malanson. Buntag nga igsuon ko no, dako kay nagpasalamat sa Seventh-day Adventist kay dabot sila ning dapita aron sa pagsangyaw sa mga balita sa mga kaigsuonang mga blaan. Ug na sila yung panghatag karon sa mga katawhan sa tibok barangay Kimlawis. Asa mga ginagmay nga hinabang na mga bugas. Nagpasalamat kay dako sa Ginoo nga iyang tubangan sa ilahang pagdabang kanamo sa mga grupo nako. Ako po nagdala dito sa amuang sitio. Isip labo-labo sa simbahan. Wala pa na human ang simbahan, hapit na mahuman. Mga kaigsuonan. Daghang kay salamat. Usa si Sis Agripina Alsado sa mga nakadawat sa mga panalangin diin iyang nabati ang dakong kalipay ug aniya nga ato ang pakighinabi. Ako si Pina Alsado nagpasalamat sa daghang mga gipanghatag dinhi sa mga Adventist, 7 Adventist, mga ukay-ukay, mga bugas o uban pa lang gipanghatag nga mga pagkaon. Daghang kayong salamat sa ilahang mga panalangin nga gihatag sa barangay Kimlawis. Uban sa pagtinabangay sa mga kaigsuonan sulod sa 7 ka distrito sa cluster, puno sa kalipay ang kasing-kasing sa mga individual nga nakatambong, labaw na makita ang mga pahiyom sa mga pinalangga nga lumulupyo sa barangay Kimlawis sa ilahang pagdawat sa mga panalangin. Ginalauman nga daghan pang mga barangay ang maadtuan ug mapakitaan sa gugma sa Ginoo pinaagi ani nga mga programa. Gikan dinhi sa barangay Kimlawis, Kiblawan, Davao del Sur, Shane Oliverio, Adventist News Weekend. Dungan nga gipahigayon sa mga kaigsuonan palibot sa Malabog, Davao City ang ilang pinakauna nga NDR-IEL Festival ug year-end Thanksgiving celebration. Malipayon ug mapasalamaton kini nga gisaulog sa mga kaigsuonan ug pinaka-highlight sa maong programa ang gihimo nga baptism pagkasabado sa hapon. Ang dugang detalye ihatod kanato ni Idol Librea. Diyos nung panaghiusa, kadaugan na batnan gikan sa kahitasan ang tema sa First IEL NDR Festival and Year-End Thanksgiving sa makaigsuonan sa Malabog District ni atong Disyembre 15 hangtod 17, 2023. Gisugdan ang mga programa sa Biyernes sa hapon pinagi sa motorcade, dala ang mga tarpaulin pagpresentar sa mga care groups nga gilangkuban sa 14 ka mga iglesia. Nahimo usab nga magsusulti panahon sa Vesper program si Pastor Ernie Moros, Davao Mission Youth Director. Sa Sabado sa buntag, malipayon nga nagadayag ang mga kaigsuonan uban sa paghalad ug pagsabit sa mga salapi pagpasalamat sa kaayo sa Ginoo sa tibok tuig. Himong pinasahi ang mao nga selebrasyon uban sa presensya ni Pastor Joel Kipanis and family, IEL NDR Coordinator of Davao Mission, Engineer Joshua Imuania and family, na mo'y nahimong resource speaker sa Divine Worship. Kundiin, ipasantop siyang mensahe ang mitungod sa pagkamapasalamaton ngadto sa Dios ug pagkaminungdanon sa pagbato ng care group sulod sa iglesia. Sa pagkahapon, unom ka mga hamiling kalag ang midawat kang Ginoong Hesus pinagi sa santos nga bautismo. Didungog usab ang mga testimonya sa matag iglesia ug mga alawitong nagihalad sa mga bisitang mag-alawit. Dili lang sa espirituhal na busog ang mga kaigsuonan, nabusog usab sa kalanon pisikal tungod sa abundang mga pagkaon panahon sa Kakanin Festival. Sa adlong Domingo, gisugdan dayon ang sport festival pinagi sa fun run, dayon gisunod ang mga parlor games, ball games ug gitapos sa usa ka awarding. Akong nakita nga malipayon kayo ang mga kaigsuonan dinhi sa Malabog District tungod kay nahitabo na gyud ang pinakauna nga IEL NDR Care Group Festival ug ingon man ang amuang nga Sports Festival. Salamat kaayo sa mga pangulo sa tibok distrito ug labaw sa tanan. Salamat kayo sa buhi nato nga Dios nga diin atong gipaabot nga siya mobalik aron kita mupuyo niya ng langitnon nga Pinoyanan. Sa Salmo 133:1, aniya karon pagkamaayo ug pagkamalipayon gayud sa mga magsuon nga nagpuyo sa panagiusa.
Gikan sa Malabog District, Idol Libria, Adventist News Weekend. Ania ang mga kalihukan ug mga panghitabo nga atong nakalap palibot sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Sa Davao del Sur, human sa malampuson nga Health and Gospel Seminar sa Camanchiles, Matanao, 5 ka mga individual ang midesider sa pagbago sa ilang kinabuhi pinaagi sa Santos nga bautismo. Sa Kapatagan Seventh-day Adventist Church, ubo sa pagpangulo ni Pastor John Christopher Navarro, ang church officers opisyal na nga gidawat sa simbahan o gidedikar ngadto sa Dios pinaagi sa induction ceremony nga gidumalahan ni Davao Mission Ministerial Secretary Pastor Lito Magsiko. Sa atong story of hope karong adlaw, ania ang sugilanon ni Jo Marie Loyola, 18 anyos ug lumulupyo sa Purok 5, Badban, Dangkagan, Bukidnon. Ania makapadasig nga sugilanon sa usa ka batan-on sa pagpangita sa kahulugan sa iyang kinabuhi, kabag-uhan sa pagtuo ug kasing-kasing. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Si Jesus nagsaad dinha sa Jeremias 29:11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa inyong pagkamauswagon, inay maalaot og paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ug karon mga kapaglaom atong sayron, ang sugilanon ni ining usa ka batan-on diin positibo gihapon siya sa iyahang mga naagian tungod kay matud pa niya iya naman nabatnan ang kamatuoran ug nabatnan ang saad sa Dios diha sa balaang kasulatan. Mayong adlaw kaniyong tanan mga kapaglaom. Ako di ay si Brother Jumari C. Loyola, nag-edad og 18 anyos og gikan ko sa Purok 5 Banban Kianggat Dangkagan Bukidnon. Niadto nga una panahon sa diha nga bata pa ko. Makaingon ko sa akong kinabuhi nga akong kinabuhi sama sa kinabuhi ni JPS nganuman nataw siya sa kasub-anan. Ako nataw sab ko sa kasub-anan nganuman sa diha nga nataw ko sa kalibutan wala gi ko makaila sa akong amahan. Ni makahikap ni makagakos na lang. Sa iyo pug ko nawad-an sa akong inahan nga naman kay tungod namatay ang akong mama tungod sa kanser sa dugo nga mao gitawag og leukemia. Gipapuyo ko didto sa akong apuhan nga mao si Imelda Loyola ug Efledo Loyola didto nga mas mahimo nga ning tubo pagyud ko nga wala pa ko ato mahimo nga Adventista mga kapaglaom. Ug didto nga time ang among balay duol na siya sa simbahan sa Seventh-day Adventist didto sa Banban Church. Kana sila dito makita nako matingala ko ba nga unsa kana sila nung kay kana tibuk adlaw gid sila nagsimba og nagdahig sa Ginoo. Ako wa pa koy alamag ato murag wa pa koy Ginoo sa akong kinabuhi. Akong Ginoo ato mga rebulto ra gyud. Adunay usa ka lima nag Bible studies mo nga panimalay sa ako nga lola. Hapit taon ta mahuman ang Bible study ang 28 fundamental beliefs tungod kay nasuko akong tatay iyang gihanggat og sumbagay ang mao nga liman ug wala gyud matiwas ang mao nga Bible study. Sa diha nga bisan wala matiwas apan adunay higayon nga kining gitawag og care group nga diin nakahimo ko nga ning decide ko nga gusto ko mo-appeal og Bible study didto sa amo nga silingan na pod ug didto nako nasabtan jud ayo nga mao dining adlaw papahulay ang angay bantayan mao dinhi ang mga pagkaon nga angay likayan naka-decide jud ko nga akong dawaton pinaagi sa Santos nga bautismo si Jesus Christ as my personal savior. So wala pa ko magpabautismo na nanghid gikundaan sa akong lula ingkula kanang ayo pagsaba ni tatay nga magpabautismo ko kay kabalo gid ko nga masuko gito siya. Mao to nga nagpabautismo gid ko adlang ipapahulay mga kapaglaom. Og diha na pud nagsugod ang dagkong mga pagsulay. Didto nako gisulayan og ayo ningon akong tatay nga nasuko ang akong tatay katungod nahimo nagpabautismo ko ningon siya unsa man yung simbahan buhatag nagkwarta mao nay giingon sa ako nga tatay pan gihimo nako nga challenge nga din mo padayon gid ko sa akong pagpangalagad kay nganuman ako nang nabatunan ang kamatuoran ang tinuod nga kahayag sa wala madugay ang nadawat ra ko sa akong tatay kanang mangaon sila kanang mga ginadili nga pagkaon sama sa baboy sila na mangaon ni ana ni ako lahian po ko nila kanang espesyal nga pagkaon sama tinapa inana noodles okay na kay ko na malipay na ko ana pasalamat po ko sa kong tatay nga bisan palahubog kaayo to kong tatay nahimong gubot ang among pamilya pero ang akatong tatay mao gitoy nag-train nako sa ako nga
unsaon pagdiskarte nga din mahimo nga magmahlo tayo nako sa pagkinabuhi kana bitong diskarte sa pagpanarbaho diha gitudluan ko niya sa uma, tudluan ko niya sa pagdaro. Pasalamat pug sa akong tatay bisan buluyagon kay to. Ningon to akong tatay nga dong ayaw kog sun-a bisag palahubog ko. Ni trabaho ko dito sa kaning bakery, kaning utapan nga ang akong agalon di ay wala ko kabalo nga mga 1,000 missionary de sila before nga mao si Dionisio Nakwa o si Ma'am Faith Nakwa. Mao na nga bless kay ko nga diin naabot ko ato nga panimalay tungod kay nahimo sila nga panalangin sa akong kinabuhi. Sa diha nga nahimo kong Seventh-day Adventist, walay laing rason tungod aning Biblia. Kining Biblia mo'y naghatag og lamdag sa akong kinabuhi. Kining Biblia mo'y naghatag og kanang kahayag sa akong aligyanan sa diha nga naakos kangit-ngit. Mao ni nakausang nga nakapabag-o kanako ang Ginoo ug ang Biblia. Ug sa diha nga nahimo kong Seventh-day Adventist, sultihan ta mo sa tinuod tanang mga talento nga natago kaniadto akong nadiskubrihan sama sa pagplay og instrument, pagpanulti sa mga kadaghanan sa publiko, pinagi sa pagminsay sa maayong balita. Nigpadayon ko sa akong pag-eskwela grade 12 face to face dito sa atong eskwelahan Tulunghaan dito sa Lakeview Adventist Academy. Wala ko'y kwarta gyud nga ni eskwela ko, pero gusto ko dito mo eskwela aron likay ko sa adlaw ipapahulay. Likay ko walay mga activities sa mga Sabado. Pila ra may sugilanon, dito ko na-assign sa cafeteria. Kaniadto dili ko kabalo muluto. Apan nahimo gyud pong panalangin nga bisan working student ko, nahimong panalangin nga din nahimo ko nga nakabalo kog luto. Dito ning graduate, nahimo ko nga ning graduate atong niaging tuig. Purti na kong hilaka tungod sa kalipay nga diin nahimo sila nga nakatabang sa akong pag-eskwela taliwala sa akong kalisod. O sa karon mga kapaglaom ang akong kahimtang isip nga batan-on karon ni undang sa akong pag-eskwela, pero sunod tuig kaluyan sa Ginoo basi makapadayon ako sa akong pag-eskwela sa mga eskwelahan nga din makapadayon ko sa akong pagtungha sa akong mga pangandoy. Din pasalamat lang pud ko nga akong apuhan nahimo pud nga nakauban ako sa pagpangalagad, nahimo po siya nga Seventh-day Adventist. Ang Dios dunay dakong plano sa atong kinabuhi. Dili pa nimo na masabtan karon apan sa hinay-hinay pinagi sa mga experience sa imong kinabuhi, ma-realize nimo ay naa day plano ang Ginoo. Mo na sa akong kinabuhi na realize nako bitaw nga nagiday plano ang Ginoo bisag wala na ko'y ginikanan aron mahimo ko nga maningkamot, dili ko magsalig sa akong ginikanan kay kasagara man gud karon mga kabatan-unan kumpleto ginikanan pero ilang giabusaran. Mao na nga ako pud na realize akong kinabuhi unsa kanog napoy ko ginikanan basig inana pug ko parehas nila, pero malipay gyud unta pug ko og nagid koy nga nang magpapa nga sa akong kiliran kay unsa akong pangayon mahatag dayon. Mao na nga sa ako karon realize nako nga panalangin gihapon siya samtang buhi pa inyong amahan ug inahan, inyong lulog lula, inyong mga ginikanan higugmaa gino siya. Nganuman diay sa ikalay mga sugo gisulti diha nga kana ray sugo nga dunay saad, higugmaa imong ginikanan sa tibok nimong kinabuhi aron mulungtad pa ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Mao din na gisulti pud sa Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Mao na nga na-realize akong sa akong kinabuhi nga din dunag gyud akong plano ang Dios sa akong kinabuhi. Kung giunsa ko niya pagplastar ang akong kinabuhikan sa uma hangtod sa Bikiri ug hangtod dito sa Lakeview Adventist Academy, kadtong tanan nahimong panalangin sa akong kinabuhi. Kung kita motuo nga ang Dios kanunay anaa sa atong kiliran matag karon ug unya bisan pa man sa atong mga kasakitan, kini mamahimong hapsay tungod sa iyang gahom ug gugma alang kanatong iyang mga anak. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope. Hangtod sa sunod nga higayon. Kapag laom, mahilig ka ba og mga outdoor activities? Imo na bang nasulayan mag-spelunking? Ato makita sulod sa usa ka cave ang mga nindot ug baka tingad-an kaayo nga mga porma sa sulod. Nasayod ka ba kung giunsa kini pagkaporma? Teacher Michael Dihanyo sa Ginliming. Ang cave o langob usa ka natural nga haw-ang sa yuta. Ang pagbag-o sa panahon sa bato nagpatunghag mga langob nga kanunay nga naglapad sa ilawom sa yuta. Nasayod ka ba kung giunsa man pagmugna ang mga langob? Ang mga langob kasagaran na porma pinaagi sa usa ka proseso nga gitawag nga speleogenesis. Ang proseso diin ang mga langob maporma og mutubo, mahimong mahitabo sulod sa minilyon ka tuig.
Mahimong resulta kini sa lain-laing mga proseso, lakip ang kemikal nga mga reaksyon, pagbanda sa tubig, puwersa sa tectonic, mikrobyo, pressure ug mga epekto sa atmosfera. Ang labing kaylap ng mga matang sa mga langob mao ang karst caves. Sa natural na paagi, ang mga langob umog, madulom ug tugnaw. Nagtanyag sila og luwas nga dagpanan gikan sa mapintas nga panahon, mga hayop ug mga kalihukan sa tawo. Daghang mga puy-anan nga tingali wala maglungtad makita sa mga langob nga nagdugang sa biodiversity sa palibot nga lugar. Nasayod ka ba nga adunay tulo ka inilang matang sa langob? Mao kini ang open, close ug without entrance. Ang mga langob adunay open entrance, mahimong makita ug adunay usa ka desente dako nga pultahan. Ang usa ka langob nga adunay sirado nga agyanan mao ang usa nga natakpan sa pagbaha o pagkahulog sa bato. Dugang pa, ang katapusang kategorya gitawag nga entrance-less. Kini usa ka bug-os nga nakalak sistema nga gibansay lamang sa mga siyentipiko ang mahimong maabdihan. Sa sulod sa mga langob adunay mga pipila katalagsaon nga mga butang. Kanunay adunay sinaw nga mga bato o kristal nga nagilak-gilak. Ang tanang langob adunay mga stalactites o stalagmites. Kini murag mga icicle, apan naporma kini pinaagi sa pagtulo sa tubig nga adunay mga mineral niini. Ang mga langob makasuporta sa talagsaon nga ecosystem. Adunay usab mga binuhat nga mga nagpuyo sa sulod sa mga langob ug kanunay silang gitawag nga troglodyte. Kini nga mga mananap adunay mga bahin sa lawas nga makatabang kanila sa pagpahiangay sa ngitngit, ubos ka temperatura o grabing mga kahimtang sulod sa langob. Kapag laom usa ka maayong butang nga mahibaluan nga ang atong Dios sa langit nahibalo kung asa kita sa tanang panahon. Ang iyang gahom makasustener kanato sama nga siya nagsustener sa kinabuhi sa pinakangit-ngit ng mga bahin sa mga langob. Siya andam kanunay sa pagtubag sa tanan natong mga paginhanglan bisan asa kita. Philippians chapter 4 verse 19 it says, "And my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus." Ang Dios adunay kalagmitan sa pagpanalangin ni adtong mogamit sa mga kapanguhaan nga anaa kanila sumala sa iyang mga katuyuan. Ang atong mga panginahanglan matubag pinaagi ni Kristo ang usa nga nagbuhat ug nagkontrol sa tanang butang. Dili gayud kita magkulang uban kang Kristo isip atong tigsakta. Daghang salamat sa paglaom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw may nakatunan. Kini si Michael Dehanyo hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa mga umalaabot nga adlaw kauban si Elina Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, December 23, 2023. The shear line will bring significant amount of rain over mainland Cagayan, Isabela, Aurora, and the northern portion of Quezon. Under these conditions, rain-induced landslides are possible, especially in areas that are highly susceptible to these hazards. On the other hand, the trough of the LPA is affecting Bicol and Palawan. Davao and the rest of the country will experience partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms due to easterlies or localized thunderstorms. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 21 to 31 and lows at 15 to 26. Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are 31 to 32 and lows at 24 to 25. In Praga region, highs are 30 to 32 and lows at 23. Northern Mindanao's highs are 30 to 32 and lows at 23 to 24. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are 32 to 34 and lows at 24.
Zamboanga Peninsula's highs are at 31 to 32 and lows at 26. In the Davao region, highs are at 31 to 32 and lows at 25 to 26. In Last Name Soxargen, highs are 31 to 32 and lows consistent at 25. Sunrise today was at 5:45 and sunset at 5:28. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. From Davao City, Philippines, Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong semanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo usab kini makita matag Sabado sa alauna sa kahaponon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast dinha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend anaa sa Panabo Cable Channel SD75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City, Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa itong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental, ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapag laom, buot kami nga magpasalamat kanimo sa imong walay puas nga pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa itong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibuok pwersa sa Hope Channel Davao, ako si Giselle Angkon Cordova. Daghang salamat sa imong pagpakiguban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mubalik.